Hey guys, welcome back to my YouTube Johnny. So, for today's video, may naghatag sa ako og challenge, which is yung Samyang challenge. So, nag-request man gud siya, buhaton na nako kaning Samyang challenge. O sa pagkakaron, klaro no nga wa pa ko'y ligo. So, maligo sa ko nya. Mag-andam na ko og kuan. Og kani, ikaw man mag-film na ta og magkaon tag Samyang. Ug unsay mahitabo. Unsa ka no? O so pagkakaron, di ta magdugay. Maligo sa ko nya igbalik lutoon na ni nako, nakaandam na tanan, so magsugod na ta nya maligo sa ko. Hey guys, so manan ako ligo nya dito ka na, dito ba dun? Manan ako ligo nya magsugod na ta. Piyawan nung kay? Padayon ta ni? Kaandam na niya? Pagtarong mo ba? Thumbnail to. Ay. Ganda. Mau bon sa gabo kamu akong ano na alang makaya eh. Sabi ako iligog ham. Di aja madam. Kita ko eh. Tinako, dagan pa. Hindi na ako makaya. Ew! Kaong kasamyang?
So guys, umano na to itong Samyang challenge kaya di na mada. Kailangan ko. Huwag umano na to itong Samyang challenge. Huwag. Thank you for watching and I hope you enjoyed this video. Don't forget to subscribe, click the bell, and comment down below. If you, kung unsay mong gustong buhaton, like ba, comment ba, share ba, or unsa basta. Ikaw na bala. Og thank you sa subscriber og hang lang naman gito yan, ba? Congratulations to us. We reached we have 200 subscriber now. So thank you guys sa mga support ninyo og sa walang sawang sa pagtanaw sa mga vlog nako. Og I love you guys. I love you. Og shout out di ay kang AC Samantha Guay. Og kalimot ko sa tipangan sa usa. Sa next video na lang ti kay shout out sa usa. Kalimot ko. Tanawan ako sa cellphone. Wait. Shout out di ay kalimot ko sa usa. Asa na to look, nag-message siya, wait ha, loading. Nag-message siya, hi Steven, pa-shout out naman kapag nag-vlog ka, Shane Sanchez. So shout out Shane Sanchez, hi, thank you for watching this video. And so hunungan na nato atong vlog. Salamat kayo sa pagtanaw. Og akong no? Di na mada. Bye.